bottom line, I can't believe this tungod kay karaan na unta tang republika apan until now we're still a banana republic, sad to say, without kuan mga higala ka na bang unapologetic kumusulti, unapologetic to say nga we're still a goddamn banana republic. Ato tak na 26 unya kanisang pagpatawag sa ombudsman iyang gihulagoy nga fishing expedition. Ato ning i-breakdown mga higala. Kani manggong salin giapil pa gyud ang ipadatong kuan kanang 2007 to 2013 na si Sara Duterte vice mayor sa Davao o na mayor o niya kaning 2022 to 20 up to the present 2026 salin niya as vice president. Now kaning impeachment applicable lang ni sa impeachable public official. Kanang vice mayor di man na impeachable. Kanang mayor di man na impeachable. So ang kaso ni Sara Duterte as an impeachable government official nagsugod sa 2022 hangtod karon. Mao na gi-contest. Unya wa sila gihuptan nga ebidensya. So manawag sila og ilang isabina ang bangko aron magda sa record ang bangko. They're collecting evidences. Nangulikta sila ebidensya batok ni Sara Duterte. Wa sila maggunit, mangulikta pa. O gitawag na mga galag fishing expedition. Wa day mo gihuptandaan. Pag-file niyo og impeachment complaint. Unya napay kabuang diha kay okay dalhon nila sa Madriaga sa Committee on Justice. Apan ang mga abogado sa gipasanginlan si Sara Duterte dili makapangutana ni Madriaga. Sa ato pa naay mga abogado nga manalipod supposed to be ni Sara Duterte apan di katingog, di ka pangutana aron masayran kon sukit-sukiton ba si Madriaga og tinuod ba ng imong gisulti o dili. Di man katingog ang abogado ni Duterte, decorate man lang dito. I-decorate. Aron ingnon, sa man na, bana, kangaroo court. Hinanggaw gyud mga higala because if you talk about kanang statement of assets and liabilities, di kita maglayo og kinsa ikatandi niya. Let us talk about President Bongbong Marcos, Speaker Martin Romualdez, ug Sara Duterte kana lang tulo. Ilang gipasinginlan nga miabot og 70 kapin ang gideklarar nga statement of assets and liabilities sa Vice Presidente. Mitubo. Taas kayong layat. Matod pa nila. Gikan sa pila to 42 million miabot og 70 kapin through the course of the years ba. Itandi sa ila ka Martin Romualdez gikan sa 400 milyones miabot na magbilyon so sa tulo ka tuig giunsa man na maupod ang presidente 200 million karon bilyon na kapin giunsa man na. Ang nga no manuki-duki na kana manghigala mao nay nakaingon ani kay og gitarong pagyud nila kanang patas ba. Gipasakaan mag impeachment complaint ang presidente ngano wa man nila buhata ang ilang gihimo nga pagpanuki-duki karon batok sa vice presidente. Nasaan ang hustisya mao nay pangutana. Ug nahibaw ta ngano kanang di ta magminaot ba? Tungod man ni sa politika ba? Nga kinahanglan matangtang si Sara Duterte aron makadaog sila sa eleksyon kay ug di matangtang mura man og sigurado makadaog yun. Kay consistent mga yung survey.
nga leading gyud si Sara Duterte sa kanang tanang survey, no? Tanang survey mga higala, wagay survey nga so far nga gawas anang ilang kabuang sa kininiyang mga trolls, mga binayran kay maghimo-himo na silang survey. Pero sa tinuod nga survey, for instance, Social Weather Station, ang kabungbong Marcos, negative 3% ang trust rating as of November 2025. Negative, ha? Og direct ka sa Pulse Asia. Pulse Asia, mga higala, negative 15 ang ka BBM. Unya sa Publicos Asia, 27 negative 27. Negative 27 mga higala. Unsaon naman na to? Unya samtang ang Vice Presidente plus 31%. So makadaog yun og eleksyon nun ugma pohon. Dili lang mudaog lubong-lubong pagyud ang kontra. Mao man ay problema karon. So ilang tangtangon pinagi sa impeachment. Ang pangutana, makiangayon ba na? Kuhaan ta nila katungod mo pagbutar? Ilang kuhaon ang katungod na ito nga mubuto anang kandidatuha kay ug dili nila buhaton, makadaog lagi. Mubutar man yung mga tao. Bisag ka na mga random surveys mga higala kanang naan naman na sa YouTube kana bang man on the street interview survey na ay mga Marcos loyalist nag-survey, napoy mga DDS nag-survey, napoy neutral kunuhay. Pero katong kapag neutral nga Marcos loyalist, gisukit-sukit niya yung tiguang puloy o nganong adtong ikombutan ni Sara. Gitubag sa siya sa tiguang. I mean, daghan yun ang mubutar. Hindi ta maglalis niya na. Daghan ang mubutar pabor ni Sara Duterte. In fact, katong eleksyon nga nangagi, midterm election, kay ba na mo kung sa'y gidangatan sa mga kandidato ni BBM? Mga senador na ay nakadaog. Ang mga kongresista na ay kadaghanan nakadaog ngano tungod kay gabaha ang kwarta nila. Di na gusuklan ang uban midagan way musukol. Bisag sa Talisay god. Talisay wa man sukli. Datoy media kunuhay nga midagan unya gipangwarta dakpan ni noon. Mo andam siyang mo-withdraw sa iyang kandidatura basta bayran siya sa mga gulyas. Unya gi-sit up siya. Ambot usa ni nahitabo sa mao nga kaso gipasaylo siguro. Pero daw way masukol. Kay bawo nga kaning eleksyon kwartahay ni unya ni ay makabungog ning kandidat sa kwarta. Na italagsaon nga mudaog lagi ang issue kontra sa kwarta. Naitabo na panahon ni kanang the late Edigol kontra ni GBR sa Talisay City. Napildi man si Edigol. Tungod sa issue. Tungod sa paggibalhin niya ang merkado sa kanang tabunok dito sa Lagtang, nasuko ang mga naninda dito. Mga tricycle drivers, nasuko niya. Makita man nimo, mo manifest man na mga higala ang kasuko. Panalitan ka ng nigabot nimo sa flyover sa Tabunok na may butangan billboard diya ba? Kanang frame, scaffolding nga
ana itaon ng billboard. Ang ibutang diha kay Digol gyud nga kanang malinawon pagbiyahe. Ana. Ordinaryong adlaw kanang malinawon nga pagbiyahe. Kung Idigolias. Ug Valentine's, Happy Valentine's kung Idigolias. Bisag sa mga events mo kuan siya yang ipahibawa pinagi anang dako kay tarpaulin na siya message sa moagi diha. At atol atong kampanya mayor siya na kontra si GBR nasa gahimo kawayan dos kilid. Kuang yapon kapuldins nga kawayan ug unsay isuwat diri sa pikas sa kay Digol nasa lay tubag dos ayaw magtuo ana. Gikugihan yung himo nga tubagon tong istorya diri sa pikas katong kay Digol yun nga maayong pagkapahilo na di ay hinimog kawayan dos kilid dako sad ilang tubagon but nimo ana ba so kay ba na ko mudaog yun kani si GBR mudaog yun ug true enough midaog yun mao toy kaso sa eleksyon nga ang imong sanggatos bunon lag 20 nangatag sa si GBR inagmay lang pero nakadaog ikaduha nga grabe gyud katong bag-o lang Pam 4 kontra ni Gwen Garcia kisay gatuo nga makadaog si Pam wa na di ko ilado si Pam 4 kay ang mudagan unta kontra ni Gwen kadto man si Rowena Borden namatay man so si Pam nalang mura kinta di gyud mo ay padaganon unta o mudagan unta pero tungod sa issue dako kay to gikatabang kay si Gwen daog man na si Duterte dito sa Maratsada dahig sa inyong kagaral ana ba suko kayo mga tao kanang mga kani pahimangno lang ni sa mga politiko ayaw gyud ninyo hilabte si Duterte kay masuko dagang yung tao masuko lagi tuo lang mo nako may pay din alang nino tandugon si Duterte murag di ninyo igsapayan ba ayaw labte kay ginyo ganing tandugon si Duterte sa panahon sa kampanya diskuhido gyud mo daghan kaya ng DDS daghan gyud mura nag-usa ka lugar nga baluarte nimo ba mapalitan ikaw puloy dagang kag kadang let us say konsyal unya nawang ka sa Fatima magpuyo no unya ilado ka sa imong kasilinganan mo na itawgon og baluarte ni puloy nga mamutar gyud na nimo kay silingan unya making tao ana baluarte pero inigtabok nimo sa pikas sitio di na nimo baluarte kaning DDS kay bisag asam ni wa man ni magsalig og usa ka lugar bisag asam man ning DDS ug imo nang dagdaogon sa Duterte pinagay sa pulong sakitan imong istorya dako kay kagpahak sa imong suporta mao toy na ginangatan ni Gwen si Byron pod sige bugal-bugal kasalig kay daga sila kwarta na lubong yun nga akong itagna nga ilubong na si Gwen true enough ako rin itagna nga malubong o nalubong yun so di ni mo hilabtan ng DDS kay wa man ibayad mga tuana na ay mga tao nga DDS unya nangorta mubo ra na o kinabuhi mga higala mahibaw-an raman na sila pero kanang tinuod yung mga DDS which is the majority grabe na sumago dito sa dahig pag birthday ni Digong pag birthday ni Duterte dito sa ang dahigi sus daghanang tao dito puloy
Dito man ako manghod. Pati naghahanap tao dito. Mi-celebrate sa birthday ni Duterte. Kadto mga buwak nga pila ka piting taasa sa mga buwak kay di man ka makabutang lag buwak bisag asa. So ilang gi-organize nga hapsay tanaw ng mga buwak nga gida sa mga kuan ba? Mitunol sa ilang greetings nga to sa kanhi presidente sa Pilipinas nga gibilanggo dito sa dahig. Taas kayo. Lupig ang Strawberry Fields Forever ni John Lennon. Lang tinuod na, lupig ang kanang bitong sa tuwingan ng ka Elvis Presley nga atuon sa mga tao ni kanang death anniversary ni Elvis. Lupig sa ginaganon pero of course sa mga Pinoy ra kasagaran. Pero daghang kayong buwak. Unya, if you look at the kuan kanang overall gyud nga celebration sa birthday, global gyud. Gawas din ni sa ato, Tagbilaran, Bacolod, sa Kidapawan, ga-celebrate sa birthday. Manila, Ilocos, gi-celebrate ang iyang birthday. Unya, Australia, di lang usa ka lugar sa Australia, Melbourne, Brisbane, all over the place, ang mga Pilipino may celebrate sa birthday ni Duterte. Kinsa may presidente naka kuan og ingon ni ana. Nakaangkon og pagmahal nga ingon ni ana. Sukad masukad, Kining ako, matter of fact this ya. Dili na yung Duterte Collex, dili, Nagsulti lang ko sa tinuod. Bisag kung saan ni mo og atake. Kanang, ang atake magod, if you are going to attack Duterte, ayaw, ayaw to isa ang kamatuoran. Isulti ang tinuod, ayaw kuhae, ayaw dugangi, aron lang madaot sa Duterte kay di na magsilbi. Ug na kay nakita nga weakness ni Duterte kay naa man gyud. Isulti as is, ayaw palabi, ayaw sa kuhae, aron lang mangil sa Duterte kay masukuan mo mga tao ana. Sulti lang gyud ang imo nakita nga nang wa ka ganahan ni Duterte mao ni. Naamay mo ingon nga di mo tuo Ginoo. Sa may di mo tuo Ginoo nga mutuo man si Duterte o Ginoo, di lang parehas sa atong Ginoo nga gituan. Giya man ang ipasabot. Ambot pasabot niya nga di siya Katoliko ba. Wa siya muduyog sa atong pagtuo, pero mituo siya o Ginoo, di lang parehas sa atong tinuoan. Klaro na, pero imong ingnon nga di mo tuo Ginoo, di na mao. Di na mao nga istorya niya. As I said, this is what I believe personally, nga kitang tanan gihatagan sa Ginoo, DNA na to na siya, kanang capacity to discern. We have, each of us, matag usa ka na to, gihatagan og kapasidad pagtugkad, capacity to discern what is good and what is bad. Personal level ganina ang discernment. Mayo ba din ako? Di mayo. Personal level na. Pero it becomes collective based on the society's or norms of society. It becomes a collective decision. Mao na siya. So bisag giunsa nilang daot panalitan ka ng massacre of innocent civilians including children. Mao man ay propaganda aron mapriso sa Duterte. Kinsa may taong gago nga mumahala ng taong nga
kriminal. Massacre god of civilians including children. Pero tanawa, gabaha ang mga tao nga midayeg. Wa matunong. Una, survey, mao gihapon. Pag-exit, survey, gawas na sa Duterte pagka-presidente, 87% approval rating asa ka mga hoy, ana. Una mo deny ka ni ana. You cannot deny that, or else, if you're a politician, you will perish. Pildi ka, kusik ka sa imong panahon. May pay din ani mo hilabtan. Di na lang i-appeal ninyo sa istorya ko sa Duterte. Total, one am na siya ranggo. One am na siya sa... Pero karon sige nilang birahan kada adlaw, birahan sa tigpamaba sa Malacañang. Why si Piat Duterte yun niya. Siyempre ka na si Sara Duterte, kuha na siya, kanang nakasakay na siya sa binuhatan siyang amahan. Si Pam Baricotro, wag ko na ilabot lang Duterte, wasad gina siya endorse, pero Duterte na siya, known as a Duterte follower na siya. Sa ang amahan, dili si Sara. Unya, unsay gidangatan? Si Gwen nga, gatuo nga, makadaog siya. Lubong. Mibiya silang Duterte. Kita ng mga tao. Kugos-kugos sa anak si Sara. Unya, perting sipsipan nila ni Duterte sa presidente pa niya. Mibiya lang kay one asa gahom. Dagang nasuko. Ang DDS. Nganlan lang mga gago. Nganlan lang sa DDS mga gago. Mga kulto. Nganlan nagkulto ang DDS. Nasuko. Nganlan kulto kay di ko na mausab. Ang nauna, bisag kung sa argue ba, di ko na mausab. Unsa ang pagkausab nga, di man sa maayo ang inyong argumento. Mo insist nga kana mga pinglawan mo insist nga mas bright sila. Ayaw ko ginambugi anang bright mo kay di na tinuod nga istorya. Inyo na magtuo. Mailan bitaw na og I mean midas ang condescending sad kayo, morally upright. Ayaw ko istorya ana. Anyway, mo na siya ang terrain, mga higala sa political terrain sa Pilipinas as of now, on a national scale, mauna siya. So ilang tangtangon pinagi sa impeachment. Unya, gatuo sila nga ma-impeach si Sara, di na qualified, gatuo sila nga why mo tumaw? Nga i-endorse ni Sara? I mean, never ending ni mga galaw ni magbawas-bawas na noon bida di gini mao. Bottom line, I can't believe this tungod kay kraan na unta tang republika pan until now we're still a banana republic, sad to say, without kuan mga higala ka na bang unapologetic kumusulti, unapologetic to say nga we're still a goddamn banana republic. Ato